kumusta sa atong mga viewers karon? Welcome na sab sa atong programa o i-shout out nako ang ako ang viewers dinhi sa Basak na Bunturan kang Sister Lori Mercado. Mayong pagtan-aw kanimo karon sister. O maghatag na sab ko usa ka pinasahi nga huni alang kaninyo karon. Ipalandong ko ang kasakit sa pag-antos ni Jesus sa Kalbaryo sa krus. Aron maluwas ako og may kinabuhi, busa siya karon daygon ko. Higala ko siya matag adlaw sa alawiton ko, daygon siya bisan isa likway siya sa uban. Higala ko siya ug dalang pa. Sa iya unyang pagbalik mo sugat ako, muhapa ako sa iyang tiilan. Magpasalamat ko sa kaluoy o grasya, ngalan niya ako nga daygon. Higala ko siya matag adlaw sa alawiton ko, daygon siya bisag isa likway siya sa uban. Higala ko siya ug dalang pa. Higala ko siya matag adlaw sa alawiton ko, daygon siya bisag isa likway siya sa uban. Higala ko siya ug dalang pa. Higala ko siya ug dalang pa. Si Kristo ra gyud ang atong higala, mga pinangga namong nagtan-aw. God bless.